Mapigis wala eh. Luwag pa na sa imo, sir. Ayaw nga. Kukunlan na pinataban. Kutunlan, di mo na imo na, sir. Dili mo na imo na sa kanon. Gapasan mo na, sir. Saan ay kapason. Agas. Na-small sila. Maulahin na ang tanan ni sir. Kung imo testing. Madugay, malata na ba na, sir? Kung imo kamalan. Wala lagi. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw o palabi, hinay-hinay lang. Gamita ang utok o hunahuna. Kabantay ka, pre, kayo na naglag-lag diri ba? Pero murag, puno naging alay ba? So, dahang kita oh. Akan kayo mga sakinan, kabing negosyo, dahan kayo. Dah, tanawan mo daw. Kapi, dagang kaya ninda dia. Gusto na nga gawin ako magnegosyo, pero paminan ako, dahan ko kompetensya man. Sa mayong negosyo nga walay kompetensya ba? Mungkin ang ganaw na gali ka ng kanang tang negosyo ba nga murag wala kamurag ikaw rin na mali ikaw na nagtinda ana ba ba kanang wag kay laing kompetensya gid ana gi maayo ba Mao gid na gid. Salang ka. Nagay no na. ay kabalo na ko pre Sigig saba-saba karong kasakit ang naangkon mo ragi gaba-gaba saba ka ayong baba mga luha nagbaha di na daw mo otro oy patakag yama-yama kung mahigog mabalansi ayaw ihurot-hurot dili na parihas sa hangin nga ang sobra iutot mao nga paminawa akong tambag indeg dudong kay di sayon mahigugma kung di lami sa mas udong paminawa ang mga mensahe dili kay palabayon sa pikas tungga dili ta katambag kung wata ka agi mauna ang mga leksyon nga natun-an Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw o palabi, hinay-hinay lang. Gamita ang utok o hunahuna-un. Hatagig dili, imong kaugalingon. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw o palabi. kani atong negosyo ba murag kansi man taan ni Ano man? daghan nga klase na maligya dira pero ang ato wala ka parehas di wala mo mapalit Mayo no ni watay ka parehas watay kompetensya. pero wa po nahalin saan ni eh Wow, mo sila kan. Gani? Pangan bas ba? Sir, balik na mo, sir! Sir, mo kaulaw. Sir, kana na biktima sa 150 na natin tambal. Sir! Oh, init pa. Sir, available sir, na small, medium, o large sir, pwede soft doon. Basta na break, kinahortan kong banaw. Tanguling. Palit. Maayo galing ni. Lagi na sir. Sir, palit na sir. Ayaw kaulaw. Katulog ko sir, sa yag pangatol, marag mo na yung problema ni mo sir. Ano ka wala sir? Balita ko aning large ni. Large sir? Large. Iga. Large yan? Sure nga lang. Sure. Eh. Kani nga tinindugan, marag small ragit ni. Small ka ni? Large stick. Small na sir, kaya marag masayang kwan sir. Marag masayang mong kwartaan ni sir. Kaya sa small sir. Buhay lang na siya ganang kwan sir, bagol-bagol sir, kaya marag mga taxi kung kabasana. Sabot ka na! Unsahan na ni mo na! Diyos manigang. Diyos, tayo mo na! Sira na ka! Uli na ka! Uli! Palit na mo, libre sukod! Sir, palit na sir. Tambal sa kanang mga katol-katol sa lawa sir, balay libre sukod po sir. May katol? Pati na kayo mga kaila sir, inalang na alin na, available sir. Tag-30 ang gamay, 50 ang medium, large, sa katol. Libre kisling, libre sukod. May alin na yung kalatiya, oy. Gabiin naman. Palit ba? Uy, Uy, dali ma'am. Pili lang ma'am. ma'am, bakit kami ng bigit? Kami halin nun na. Tagpila ko na siya. Kami, nag-30, 50 yung sa gatos. Palit ka, ma'am? Namoy large. Oh, lagi may large, ma'am. Palit ka large, ma'am? Aw, dili. Magulat na lang kung kinsa magpalit aning large. Yamat na. Wow! Bahala sa duway. Hi! We are Isang Ilaw. Ako si Bulkit, Seryo. Dino, Sintoy. Dagan kayong salamat. Don't forget to subscribe.